So for the sake of legal purposes mga bay, ato ning giadto sa munisipyo mga bay aron na atong ipananghid pagpahibaw bahin aning pagpanglista isip beneficiaryo sa deuterium. So atong tanaw no kung saya nahitabo aning adto. Sa pag-anhin ako diri sa munisipyo mga bay, maoy akong naabdan diri no nga dunay mga nangayo og hinabang. Anyway mao ni naandan pa nila kaniadto pa. Dunay mga yo in town diri og hinabang unya kining mga konsihal ang kining vice mayor mag-amot-amot ni sila kutob sa ilang makaya na ilang mahatag ngadto sa mga yo og hinabang mga bay. Ikaw dito atau lembaga terapi di situ betul betul kan? Ya kalau kamu pernah mengenal saya dulu. Apa yang ada pada ane? Mana yang pertama mengenai ane? Boleh beda ni mama. Abi kau beda ni apa? Iya. Beda ni beda ni. Bila ni dah ni baru dah. Kita tengok. Bulan ya. Dai number picture je balai dah. Selamat tahun kay butang na ba? Dai durian. Talab di durian dah. Jadi ang nito mo ibisto ka. Pupuntahan pa yung ito. Salamat. Sige, Nay. Salamat. So dinhi mga bayno human sa pagpaghatag og mga hinabang sa uban nga mihangyo diri sa munisipyo na diin formal lang gisugdan ang ilang session nga tipiko gisgutan kining kabahin sa deuterium. Kuha na siya vice ka ng fuel bitaw na siya sa katong deuterium kanang ada sa Philippine Deep. Oo, nasa Philippine Deep ba. Nya mo na sila ang kalihukan na karon nya ang kuha man gud nanagod kay wala may budget nga gikuan niya. Kami sa manglista dil gibawalan sa mga ayo sa mga tao. Session pa ko eh. Kumbaga na ako lang magod. Right. Kung sa may rason nga mulid mo pagkahuman, ngayon ka nga wa kay imo. Mao lagi gikuan sa company niya gibawalan pa jud mi nga dili may pwede nga mga yung bayad sa mga tao libre lagi ang lista. Wala eh. ang kaya ang concern na ginakuha ni no. Inikabot gud sa time god nga makuha na ning deuterium murag 2025 nila kuan nun. Kada mamembro man gud kay dunay kuha nga 10%. Nya ang kanang 5% adto na arena sa munisipyo ikuha niya 5% adto sa barangay. Tungo lagi na nikapit jud ana. Nya nikapit ka. Oh. Ang imo pila man? Pila ka percent? Kung maabot wala ang kuan na pareha lagi apon sa mga tao. Aw na kay imo. Kami mamembro mi. Kami may kuan paingana gyapon nila ha. Kami tanan nga na membro pareha ra gani magdawat ni kada buwan. Pila bugwa gid ka. Ana ay nigabot sa tayo nga magamit ni siya. Pero sa karon wala pa gyud. Ang programa rin mo. Sige. O ma-realize ang deuterium. Oo. Pila kami diyan ang invest. Niya ipakatag sa mga tao, ito ka. Kuan sa base sa ako nasabuta sa nya sagol sa sapin. Hindi lang ako tumaganda wala na. Kung ako mo invest on billion, alam paano, hindi ka. Oo. Kung ma-realize ako, huwag ako ka-recover, maghatag na niya. Dili pasad. Dili pasad kay kuan man sad. Dili, lagi na. Huwag mo gina, ikaw nilo, tutok ka nilo ba? Huwag mo gina ng pros and cons ka na. Kita mo buka ng negosyante, matag yun. Okay na? Ha? Kay ang Nag-ano ang milyonaryo? Ha? Sa Pilipinas? Nag-ano kayo milyonaryo? O di mo kayo bantos, pagkawan. Huwag mo kayo ipagkakal.
kuha sa konsel ko ang explanation ko dani ko sa bahin sa deuterium gud kay nakalimot ko kuha sa katuilang international law nga dili pwede ba sa mga rare gani nga mga natural resources ang qualification gina na kinahanglan dunay mga benepisaryo. Pareha sa Saudi Arabia ba doon na may mga benepisaryo anay lang gasolina po diha nga nagdawat na sila. Alili. Moy na aning kuan. Kung dato kayo sa Saudi Arabia, libre sa school, iskilan, Oh. libre sa healthcare. Ngayon, hindi natin ang ilang gobyerno. Sa ako sa may mga tao. Kuan ang company nga nagkuan na niya, ang nagliho kan ni. Ya kaning deuterium ko kay posible mo guni siya nga kuan kay mao ni pinaka kanira siya nga klase sa fuel nga only in the Philippines nga makita siya. So may posibilidad nga dako ni siya og income inig kuan na niya inig release ani niya. Mula po sa nariya. Ang logic lang. Ang logic. Kung ma-realize ko na magsasagot ang mga tao. Base sa kuan sa kaning private company nga nagbasabutan ni. Kinam na ba niya? Kaning kuan, kaning Philippine Deuterium Trading Corporation. Naano sila sa kuan? Naano sila? Na. Kasi, Oh. Karon kay grabe na yung pinaspasa yung linistahan na karon kay gilimit naman sana sa mga tao. 35 million ka tao ra ang ilang gilimit na. Nya ang ako lang yung gikuha kay ang kana bitang 10% nga kada miyembro nga makuha nga ang 5% adto sa barangay, 5% ari sa munisipyo. Depende kung pila ila ihatag nila. Sa kuan Nasdapitan City. Oh, ano na sa ilan ang kota, dili ang upang lungsod. Naano'y malawag sa Metro. Wala pa ko'y idea bahin sa Ang dami. Metro, may makuha sa kwarta. Dili ang mga tao. Kay ginisyonway man gud nila pag kuan ko. Eh, wala alam pero mawali na. Alam ko magdula ang mga na. Parang nagulaw sa paramedics ka. Na kada igo si MM tigil na. Kalau kerja katong lawan apa pun. Makro dia bentuk katong dia ka distor ya, distor. Dia pun tangan. Oh. Dia pun tangan usah tidak naik. Apa sa ko beda atau distor ba? Kining konsel, Oo, nagigay ko ato. kining konsel ako lang pasabutan ni nga sa ako lang part makapasalig mo na ko nga wala jud kay buhaton nga agayon kay bawam jud mo sa barugan lang gid kanay mga ano Ikaw lang. Ako na rin karon. Sultaw sa kaani ba? Sultaw sa kaani. Una, ay may kapit. no. Ang problema ni, no? Hindi sa rin yung tao. Sunod yung balik, mangay na rin. Kana wala na jud ko na. No. Dili na jud ko nang kuan. Ano mo na, begini. Ito may mo. Ito yun. Kaling Royal Alpha Omega King Trading Corporation. Ang saan yung address niya? Klaro po niyo. So, wato ka sa hipig. Ako lang sanay pangutan na dito kung sa pay ako nakagaras ako kung sa inyong mga suggestion niya mo kuan. Ako lang ba magpahibaw lang sa jugo sa karya ninyo kay kamo may labaw sa Bourbon. Jadi man kami may para na agency nga yung numero kay kanan ato yung pulis ang numero kay record mo sa tao. Sige. Di ba ni pwede mahatag nimo accreditation o may apply. Tiga ko ta. Kuan konsel kanang beneficiaryo sa kaning sa deuterium ba? Na di kuan siya kanang fuel sa Pilipinas ba nga gikuan na nila karon gi maneho na ganin nila. Nya karon kay requirements day ani kana man kuno kana beneficiaryo. Aktibidad ng ilang ipamunga ng traduksyon. Sabihin na nila tuga nasional. Wala sa ko ka kuan gid ani gid mao ba na siya ang kuan. Wala delikado ba mo na Matay ko ang viewing sa Bourbon. Natulis na natin. kung na ang ganit dito Parang nagtungkol na sa sosasyon ng Bourbon. Mao yun. Kay kan pwede mo sa ni sa ma-research gud sa Facebook gud og kuan para Ato yung tanaw sa 6. naman sa sila 6 na-ray lang sa number ay kanang Ay dali ro na pangitaon sa 6. Tanaw mo na ako. Ano ba? Okay, kaya sa'yo na pag-apply ang 6. oo. Ito sa'yo purpose sa inyong i-apply nito.
Mauna, ano na lang makita kasi kung sa'yo purpose ay yung apply. Ano nga nag-kuhan mo sa security at sa institution? Ano nag-apply mo? Ano ba yung platong? Saan na kasi? Ano na lang makita? So, gibutan naman dito at organization lang. Patay, may tumong. Ano yung mo niyo? Mo lagi. Kani mo involve na gani ni Guan, kay bawon mi ani. Nya financial matters na gani, mahunong na jud ani. Pero sa karon man gud kay dito sa Luzon sa Mindanao wala man kay ang nigasto gani ani. Kuan man ang kanang mga coordinator man. Wala man pangayo yung mga tao kuan. Oh. Tungod sa Oh, yung anan na. may na mo ala Covered court. Piso J. Mahal na lang sa 30 Oh, kanan. 30 pesos nga picture, 20 pesos nga resume ng kuhan. Sa 50 ang kulisahon. Million na lang sa 50. Kasi kayo, 50 pesos. Pero millions. Kana si mo wala man. Wala man may babayra ani. Ah, tanaw. Pag-abot ang member, ulitan na yung ID. Isirit pa sa Wah, yun. Nabaw kano mo. Actually na sa G nag kuan ani nagtuko na yung company ba pero dili pareha sa muan naghimos lagi laha ba. Nya mga tao pangayuan og ngani ID. Ang kani amo may wa nya magpamimbro ka. Diyan na, disod ba? O pangwarta na ba? Kani mo wala gini siya. Ito, ginakit, sige sir, campaign ko na ang inyong ipagawa pa sa mga tao. Magdaga ng member, maabot tayo na. Pa-register ka rin ang lahat. ID. Pero nagsugo sa ID, membership, 50 pesos, 50 pesos. Karon ang update Unsay status sa inyo? ang kani ang status ani ron. Oh. Ang status ani karon nagsugod na sila sa paghimo o kanang mga ID katong mga coordinator ba. Oh. Wala gyud may bayad ang mga tao nga katong naglista. Ang naghimuan na katong laing company nga ni kopya ani duha na sila karon. Katong Nga sa pagpalista pa lang kani wala man gyud. katong sa uban nga lugar kung yun sa Manila, ato sa LGU sad. Ngayon ban wala man ang hitang uban. Okay. Oh, ni nasa uban nananghid sila nya dili sa sila tugutan na siya bang gitugutan para sa Bulacan. Oh. Nga ni okay ang kuan dito ang mayor Oh. ang kuan napasabot yun nila taron maginanggo to sila projector good. Di man pareha sa kuha nga ako ra maging usa. Moy nakaliso sa compart di pareha sa San Remillo. Nga nahanay gid sila ba nga naay presidente. Una Epektibo sila ro. oh dito sa south mausad. Sa Dalagit. Karon nilang kumahimo may burbo na lang ba kay luoy kay ang kuan. Ang process sa uban ba, if ever na kay isuod dito nga kaila sa uban, ako suggestion nimo, sunday ang process. If ever ba, like ako adre, ato yung pulis. Oh. Oh, kung mo ba na lagi buhat dito, para dili ka mag-isod, na kay guidelines ba? Kuan tagsa ra masugo kay miingon nga mag-abot jud nga kuan ko pero kay mukat off naman ni hapit. Messenger, communicate with them. Pwede ka mag-isod, guidelines ng partay. And then, nasa balay? Mao man ang ilaw dito gyapon gihimo nagunaw gid sila sa kanang mayor nga gitugtar sa Surikin na po. Wagi ka sa police, sa chief, di ba? Ito ka sa police. pero ako lang dito. Step by step lang. Ah, lagi. Ako lang sa ning adto dito basta ang status ani karon. Huwag mo maningon nga delivery. Claro, kasabot. Different with you. No. Kami di mo. Oh. Magut. Atong mga negative na mahitabo ba, ato lang gikayan. Oh. Nya ako lang sa ning adto dito. Oh. Carlo, with tatay rule. Tatay. Tatay. Tatay na rin ito. Ngayon mo na sa Kaya yun ang sinanabang ko po eh. Nabuliting. Taas gid mga bayno ang among nahimong diskusyon ani dito sa munisipyo. Ug sa katapusan ra gyud. Ilarasad ko nga gisuportaan ani. Niya ang ilara manggong kuan ani mga bay ang concern manggod ani kay ngano lagi kuno nga walay walay financial support sa company nga diin kita naglihok ani. So ang amo na lang sa nga gipasabot nga since usa ni ka NGO nga walay budget ang gobyerno nga gibuhian ani aron kini malihok ni mao nga proyekto. So kana may usa sa mga rason nga atong gipasabot nila ngadto nga
mo hinungdan nga walay financial support sa company. Unya usa pa sad kini ang atong gipasabot nga ang pagpanglista wala ni siya bayad o kami niini nga nang lista bawal mi nga kini bawal mi ani nga mag manawat og mga unsay mga financial ani sa unsay mga financial ani nga gikan sa kining magpamimbro sa in short nga libre ra gid siya ang kining pagpanglista. Mao ra gyud akong gipasabot ani nila ngadto. So kung doon ay uban nga ubang company nga naglihok bahin ani nya nangayo og kanang bayad, so but pasabot ka na siya scam na siya. So kini mo'y usa sa akong gipasabot dito nga dili na pareha sa among grupo nga kani siya wala ni siya bayad. So ang ila lang ging concern ani nga kining sa akong part nga maglisod ang mga coordinator ani nga maglista kay lagi ato ang kaugalingon. So kini ato sakripisyo lang gini mga bay. Ang importante lang kanang gidipinsaan ta, gisuportaan ta. Bisag dito sa kuan sa opisina sa kapulisan ato po ning giadto dito. So walang tagakuha og video mga bay no. So matud pa sa mga kapulisan nga suportado gihapon ni nila atong lakang. Basta importante lang dili lang illegal. O basta lang nga makatabang sa barangay, sa munisipyo, sa atong gobyerno. So okay ra sila ana. So kita mga bay tinabangay lang dabahin ani mga bay no sa panglista. Gitugutan na ta niini base sa atong pagpananghirog at sa atong pagpakigdialogo nila. So ang ilang concern mga bay maura gina nga base no niya ako nga magkalisod ko kay walay ni suporta nga sakripisyo ta nini. So ako lang sang gitubag nga sa mga konsehal sa vice mayor dito sa kapulisan pud nga wala nay problema nako mayor no mga konsehal na ako lay bahala ani kining ako kanang kuha na gini ako moral serbisyo lang gid ba nga natugyanan ta bahin ini. So tinabangay lang ta mga bay bahin ani nga kutob lang sa kanang magpalista lang nga atong tuyo ko ni ang tibuok nga munisipyo sa Bourbon kada barangay kay ang akong gikabalakan man gud ani mga bay ug maabda na ta sa cut off ani kay dunay limit ni mga bay ang pagpanglista ani nya di na to matag-an hinon doon na sila giingon nga mo cut off og October 14 pero wata kahibaw nga basig di kaabot ana. So diri lang ko kuto mga bay anto sa sunod tong vlogs mga bay rock and roll na tong tanan.